Nahimo na lang usa ka shallow low pressure area ang LPA nga katapusang nasigpatan sa Pag-asa mga 60 kilometers north of Hinatuan, Surigao del Sur ug posible ra kining mahilis karong adlaw o bakahaugma. Ang naasoy shallow low pressure area ang hinungdan sa nasinating mga pag-uwan karon sa Eastern Visayas. Samtang dinhi sa Central Visayas, posibleng masinati usab ang mga isolated rain showers o localized thunderstorms tungod sa easterlies hangtod karong weekend. Apan subling pahimangno sa Pag-asa nga siguro duon gihapon nga likayan ang direktang pagpabantang sa adlaw ug kanunayon ang pag-inom og tubig kay masinating gihapon ang 36 degrees Celsius nga heat index dinhi sa Central Visayas hangtod ugma. Ang maong sukod sa heat index nabutang na sa extreme caution category. And this weekend, expected na to ang Visayas is high chance gihapon na moderate to high chance makasinati ta mga pag-uwan o kini mga thunderstorms tungod gihapon kini sa easterlies if mahilis kining low pressure area.